Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon mao ang ikatulong Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ug atong gisaulog usab ang National Bible Sunday, ang adlaw sa pagpasidungog sa pulong sa Dios nga nagiya og naglamdag sa atong pagtuo. Ang ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato sa dakong misyon ni Jesus. Ang pagtawag kanato ngadto sa kahayag pinaagi sa pagpaminaw, pagdawat o pagkinabuhi sa iyang pulong. Sama sa pagtawag niya kang Pedro, Andres, Santiago ug Juan, gitawag usab kita sa Ginoo sa pagpakaylap sa iyang pulong. Kay ang pulong mao ang suga, kusog o giya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Niining Santos nga Eucharistia, pangayoon ta ang grasya sa kaisog, sa pagsangyaw o pagpuyo sa pulong sa Dios. Aron kita mahimo sama sa unang mga tinun-an nga matinud-anon mitubag sa tawag ni Kristo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Maayong adlaw mga igsuon ko kay Kristo. Karon sa atong TV Mass, no? Ato ang ihalad ang ato ang mga pag-ampo o pasalamat. Ilabi nagiyod ang mga intentions o pag-ayo sa ato ang mga kahigalaan o mga kaigsunan
nga masakiton. Karon, anaa kita sa ikatlo nga Domingo sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios na makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dakong tuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kan Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga mahagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadahit sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagatao sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagatay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaluwi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdong, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos nga makagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua
nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sang imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Hinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabalon ug ang Neftali. Apan, sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta, unahan sa Jordan ug ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dapong kahayag. Ang nagpuyo sa mga ihob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon, nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigukop mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan, Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Pabutang Ginoo uban sa kaiso. Pagmalikon sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Hinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo
ngadto sa daga Korento. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga ayunan ninyo tanan ang inyong gisulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Magiusa gayud kamo diha sa usa kauna-huna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Cleo nga kamo nagbingkil-bingkil ang buot kong ipasabot. Mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab moingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kung dili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisud sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Manausap kanimo. Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, ni adto siya sa Galilea. Nibiya siya sa Nazaret ug didto napuyo sa Capernaum. Usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea. Sa kayutaan sa Zebulun ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti no propeta Isaías. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudyo. Ang mga taho nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mutanag ang kahayag. Suka ni adto, si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinusuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Samtang naglakaw si Jesus, daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuod nga mananagat. Si Simon, nga ginganlag Pedro, ug si Andres, ug ang iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako
ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga taho. Diha-diha gibriyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Nipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duwa nga magsuon, si Santiago ug si Juan, nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan. Ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong aga, buntag sa tanan, no? So, anaa kita dinhi sa Society of St. Paul Novitiate House, no? Dinhi sa Lapu-Lapu, sa amuang St. Paul Prayer Garden. No? O nga ato ang mga live audience. No? Ang amuang members sa Institute of the Holy Family, ang amuang St. Paul Village, no? Nga mga kasilingan, o dakong pasalamat namo, no? Sa presence sa mga lectors, choir, sa VDR, no? National Shrine, o sa ilang tigduyog si Kuya Emil. Karon po, no? January 25, 2026, gi-celebrate sa amuang mga igsuon, kinangga namon nga igsuon, ang Daughters of St. Paul, no? Ang producer kining TV Mass, ang ilahang 75th Diamond Jubilee of their presence dinhi sa Archdiocese of Cebu. Daghang salamat, no, sa ilang presensya, sa ilang ministry ug sa ilang charism nga mga sisters of mass communication. Naakita TV Mass, no? Nakita sa YouTube because of their love for the gospel through social communication. O 75 years na sila dinhi sa Archdiocese of Cebu. Mga igsuon, nadunggan nato karon ang pagtawag ni Jesus sa duwa ka set nga mag-igsuon, no? Gitawag niya si Simon Pedro ug si Andres. O gitawag po niya ang mag-igsuon nga si Santiago ug si Juan. Oh? Mga mananagat, mga fishermen. The baptism of Jesus, na ingon gani nga 2 weeks ago, ingon kita kanto ang iyang pagsugod sa iyang public ministry. The initiation of his public ministry. So, kita dinhi sa Sugbo o sa tibuok Pilipinas. No? Last week, Fiesta Senior Man, no? Sa ato ang mahal nga Senyor Santo Niño. Pero, no, katong giingon na akon nga nagsugod ang public ministry ni Kristo sa iyang pagbunyag, tanawa, unsa man ang iyang mga unang gisulti, maghinulsol sa sala. No? Nagtuyok-tuyok siya, nagpabulong-pulong siya, nagwali siya sa Galilee, no? O sa mga laing nasod o lungsod didto sa Israel sa pag-ingon nga maghinulsol sa sala. Apan, no? Maingon ta, no? Siya anak sa Diyos, pinangga sa Diyos. The
beloved Son of God and God Himself. Nanuman manawag pa siya, no? Tabang, mangayo pa siyang tabang, no? Mamili pa siya mga alagad, mga disipulo, para pagtabang kaniya sa pagwali sa gingharian sa Diyos sa katawhan. Dinhi nato makita nga ang Diyos is a God of encounter and relationship. Kaya maingon ta, kayang-kaya niya yan. No? Ang pagwali, kayang-kaya niya yan. Ang pagpahawa sa mga malaing espiritu. Kayang-kaya niya yan ang magpaayo sa mga masakiton. Kay siya Diyos. No? Apan, di ba? Nagtawag siya sa mga tao, mga alagad sa pagtabang kaniya. Makita nato dinhi ang mapaubsanon nga kasing-kasing ni Jesus. No? The humility of God and His desire to encounter us on His first calling to the disciples. His first disciples. No? Mga mananagat, mga ordinaryong tao, iya ang gitawag. O dili lang niya parang magsulubuon bitaw, no? Siya manunudlo. O siya usa ka tinudtuod nga higala. They called them not only as disciples, but most especially as His students and friends. Si Juan, si Santiago, si Andres, ug si Pedro. No? Pinakasikat siyempre, si Pedro. Dinhi nato makita, no? Ako manggod is our national vocation sa Society of St. Paul. So this encounter sa gospel nato karon sa pagtawag ni Jesus sa mga mangingisda para mangingisda sa mga tao is very special to me. Maingon ko, no, lisod kaayo karon ang pag-recruit o pagpangita sa mga kabatan-unan nga magsulod sa seminaryo. Ilabi na gayon, no, sa Society of St. Paul. No, mag-promote food ko sa mga ginikanan nga nagtan-aw dinha, sa mga lola nga nagtan-aw diha, ug lolo kasi may apo ka mo diha, no. Pwede pod, no, mag-contact lang through Daughters of St. Paul. Anyhow, no, as vocation directors, ako aragyod, no, nga ang pagtawag sa Ginoo very personal. O ginahan siya sa ato ang mag-connect bitaw, no? Mag-relationship. Magbuo ng relationship sa ato o yung ugani ng mapaubsanon kining gipakita ni Jesus kay bisag Diyos siya, nagpili siya sa mga kauban para sa pagwali sa ginharian sa Diyos o pagpakita sa paghigugma kaayo sa Diyos sa katawhan. So this is very personal to me. Nung dapat pala, as vocation directors, walay pagaling-galing din, no? Paabilidad. Dapat dito ta sa core sa mensahe sa Ebanghelyo karon. Mapaubsanon gihapon ako dapat nga makita ko, no, mangitag ko sa mga kabantunan nga ganahan nga unta masabtan nila nga dili si Father Sabi ang nagtawag kanila, dili pud ang Society of St. Paul ang nag-agad kanila. Apan ang mapaubsanon o very relational nga Ginoo. No? Sa kini masabtan nila nga dili lang kini murag nagtubag ka or sila sa tawag sa messenger nila or sa ilang cellphone. Because God calls them by name. No? Ginganlan
ni San Mateo ang mga gitawag ni Kristo. No? When God calls, it is very personal. He calls us by name. No? He appreciates us individually by name. He will name your strength. No? Makita nato, no? Gisugdan niya nga maghinulsol kita sa sala. So, importante yon. Ini ang kaibahan ng Diyos sa malaing espiritu, no? Kay Satan. Where Jesus calls us by our name, no? Jesus calls for repentance of our sin and calls us by our name. Ang malaing espiritu na He calls our shamefulness sa ato ang mga sala. O because of that, imbes nga mag-respond kita, makipagrelasyon kita sa ato ang Ginoo, maulaw kita, no? Na ay kahadlok. But then, lahi ang Ginoo. Kilala kita sa Ginoo dili sa atong mga sala. Kilala kita sa Ginoo sa ato ang mga pangalan. Kay itatanan, hinangga, o gitawag niya. No? He calls disciples. No? He calls apostles. So that, no, kitang tanan, no, ang kanyang simbahan, ang iyang simbahan, bukutin nyo. O gani na, nga itang mga Katoliko Kristiyano, if we are really to research, to study sa ato ang pagtulunan o sa atong pagtuo, makita ninyo, matrace ninyo na dili man perpekto ang simbahang Katolika, no? Pero matrace yun ninyo na nigikan yun siya sa ato ang manunubos, sa ato ang Ginoong Hesukristo. Because after Jesus called His disciples, natawag sila, no? O nagmisyon, kining sila ayang gitawag, no? Nga si Pedro, si Andres, si Juan, o si Santiago, no? But race, no? The apostolic tradition, the apostolic history sa simbahan, gitukod sa kining mga gitawag nga higala ug mga estudyante ni Kristo. So therefore, we should be proud of that. No? Ug karon sa ato ang refleksyon, ato ang pangutanon, ang atong kaugalingon. Daghan pagtawag, no? Daghan man gud bukasyon. Apan, ang importante, no? Magtubag kita. Kung ganahan ang Diyos makipagrelasyon sa imuha, sa atua personally, tubaga ka ng pagtawag. Ug sa ato ang pagtawag, parehas, no? Kung balikan na to ang history, sa pagtubag nila, Simon, Pedro, and the rest of the apostles, nahigugma yun sila sa Diyos. Nahigugma sila sa ilang manunudlo. Nahigugma sila sa ilang higala. Kay di even offered their lives sa ngalan sa Ebanghelyo o sa ngalan ni Hesukristo. Sa ngalan, sa kaluwasan, sa katawhan o ginharian sa Diyos. We continue to pray for more vocations in the church, more priests, holy and good priests, holy and good religious sisters and brothers, so that the establishment of the kingdom here on earth will continue. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami magbuhat sa langit
sa kanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo. Hesus Kristo ang bugtong anak sa Dios. Anak samahan sa pagkaibigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Iyanak ini binuhat, usag kaniya sa amahan. Pinaagi kaniya ng imong ang tanan. Tungod ka natong mga taho ug alang sa atong kaluwasan. Ikanaog siya gikan sa langit. sa lalang sa Espiritu Santo, Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay ug dilubog. Sa ikatulong adlaw nabangon siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mayayaon aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak. Isimba siya ug himagaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos katoliko ug kasputling nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. pag-ampo sa katilingban. Si Jesus ang kahayag, nianhi sa kalibutan aron pagdanag sa kangitngit sa sala ug sa kamatayon. Dadon nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan. Puno sa paglaom moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, makanunayong mutuman sa misyon nga gisanong kaniya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila, nga misanong sa tawag sa pagkapari ug pagkarehilyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila, nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag ni ini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, makadawat sa makaalim nga gahom ug pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga matuuhong mihalina makasulod sa langitnong puloy-anan. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Mahigugmaong amahan, kabangi kami nga amo kang higugmaon labaw sa tanan. Sa among pagsunod sa imong anak sa Jesucristo, malaumon kami nga mudangat ni anang maong gingharian. Kini among gipayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ani ang among halad, ikan sa kasing-kasing, kalampu sa kapakyan.
Magampo ka mo maigsuon aron ang ako ang iyong sakripisyo, dawaton uta sa Dios nga Amahan nga hagahom sa tanan. Tawatan ta sa Ginoo Espiritu gikan sa mga kamot. Alang sa pagkay pagmaya sa ngalan. Alang usab sa kasama at sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo, imo untang itugot nga magluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kami. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod ni ini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahom mo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos, sa kagahuman, puno ang langit o yuta, sa imong ibayaw, usahana, usahana, usahana sa kahitasan. Daigunang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Usahana, usahana, usahana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ni San Pablo Apostol ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagahom nga amahan diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitulo ni Jesucristo nga atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagbuot. Inisayuta, maingon sa langit, ang kalano namo sa mata. Ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala ka namo. Sa pagray, hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ahangtod sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, naglungka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ano sa kanino? Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala, sa atagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ang ngayon sa kanino, apan ikaw mo na maayo ko. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kapasang kadautan sa tao gipapas, pasay lugugman, gihatag sa Dios. Duol kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tan-awa
Magampo kita. O Diyos nga mahagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak na buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanino. Ug bendisyonan kamo sa mahagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa. Dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon ang maayong balita sa atong kaluwasan. Ipahayag ta karon ngadtos kakauhan, atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Viva